tika. Aw, iuli ko nimo. Masugot ra gyud kog iuli ko nimo. Koy labot, di ko ganahan nimo oy. Iuli tika sa imuhang kuan ginikanan kay kuan wa naman kay nahimo gihapon maayos balay. Dapat magano unsa pa may dugaya nato gihapon nga di kay kabalo manghinlo sa mga kaldero manghinis, manghugas plato pati ang mga kuan biti naghanag sagbot kada buntag unta imo nang imbis imong silhigan magsige ra kag atubangan ang cellphone. Wa jud koy labot og iuli ko nimo deb kay ngano. Dawat magusak kong ginikanan. Ipon ko nimo yo makitarong trabaho. Dawat kasi mong ginikanan. Permanente bulad, asin, dinamos. Kinsa may ganang asawa na yung taon oy. Way karong pangita, way kwarta, way karimit. Mao lagi na aron kusog na kay ka mga istorya kay wa na ang akong kwarta nga gihatag sa imo lang napuslan. Ganahan ka mo balik sa mong ginikanan. Kay nagliwat kasi mong ginikanan. Okay, gamay-gamay akong ginikanan. Kung nakay kalagot na ako ra. Ulit kasi mong ginikanan kay ngano man do ala man gihapon. Nagliwat ka sa imong ginikanan ang imong batasan ug ikaw liwat ka sa imong ginikanan pareha mo buwan batasan mo nang iuli na tika kay wa man gihapon kay pulos dito sa balay. Dapat di ka dito. Dito kasi inyo ang balay. Nagtuo kag mag-uol ko iuli ko nimo. Mas dakong kalipay na ko nga iuli ko nimo kay ngano. Nanakoy kalayaan. Wa na koy bana mawad-an ako kanang problema bitaw kay ikaw mo ang problema na ko nga gilukdo-lukdo kada adlaw. Mao ganing iuli ti kasi imong ginikanan ha. Tungod kay dako kay kang babag sa akong kinabuhi. Akong mga pangandoy di na nako makabot tungod nimo. Mga plano di na madayon dili matarong tungod nimo. Maong iuli ti kasi imong ginikanan karon pa lang nga wa pa ta nakasal, ha? Unsa na lang ka kung kasal na ta? Ug unsa na kas balay, ha? Unsa kinabuhi mo sa balay, prinsesa ka? Dili ka prinsesa, ha? Asawa ti ka, ikaw ang muatiman sa kuha pati na sa mga balay. Mga lihokon diha sa balay. Maong iuli ti ka dito sa imong ginikanan. Asawa? Wa pa man gani ka pakasal? Tawgon ako nimo asawa. Kabaga gud nimo naong may pag-iuli ko nimo sa akong pamilya. Mas malipay pa ko. Dako gid akong kalipay deb. Wa mo ko nalipay sa imuha oy. Ah, sige. Graha man ka nga mauli ka tara. Iuli ti ka. Ha? Tuo ka gid ka iuli sa imo. Hey, maayong buntag. Iuli na ako imong anak. Unsa man ni Grace? Unsa may but pasabot ani? Ma, iuli na daw ko niya kay wala daw ko'y pulos pagkaasawa. Di daw ko kabalo mang laba, di daw ko kabalo mang hugas. Sige ra daw kog cellphone. Nalipay ra pug kumakay ngano. Para maka-ingkawas na ko ba na ako'y kagawasan bitaw kay ngano. Hanang banahan mo na nagdala na kog problema magud ma kay. Sige ra ko niya papunoon sa balay. Gusto niya na ako sa balay perminti magtrabaho. Ako'y kalayaan, di ko kalaag. Sige ra kog cellphone dito sa balay kay ngano. Di man ko niya palaagon ma. Kaya mula ako magselos man. Gusto niya dito ko mukmuk sa balay permente. Sige ko panghugas og plato dito sa balay gusto na. Mo gusto niya. Sige ko panglaba kada adlaw, sige panghugas, sige panilhig. Wala. Dakong atik na, ha? Dako kay nga atik. Kanang istorya ha, wala na kamatuoran. Kay nga nung paulion ako siya dire. Tungod kay lisod man pod kaayo, te. Lisod kaayo nga. Ingani ang sitwasyon ba nga. Mulakaw ko. Inigbalik na ako pa'y mo trabaho sa lihokon sa balay. Oh, nya nagikan ko trabaho ting kapuyas lawas. Unsa man ako? Ako pa dito, ako pa dire. Di man na pwede na yung ana. Mo nga, nag-away me, naglalis me, di bangyod siya mo sunod sa akong mga kagustuhan. O sige, iulit ka. O, wala may problema na, iulit ka. Dong! Dong! Alis sa dire. Ang bata oh, giuli. Dong! Kawas niya. Bata oh, giuli. Ano lagi sila, Grace? Giuli. Sige, Giuli kay wala na pulos sa tong anak. Giuli siyang bana kay di daw mapuslan sa balay. Tinood na, Grace? Hoy, maayong buntag, akong pagyokbo, pagtahod, pagrespeto sa inyong tibuok panimalay. Maayong buntag kaninyong tanan. Ako nang i-turnover ang inyong pinalangga nga anak. Kaya akong i-turnover kay ang imong batasan ug iyang batasan parihara. Ha? Nagliwat sa inyo inyong anak. Ayaw kinga na akong anak, ha? Gipadako na mo ning naibatasan. Nya, karon imong inganayon? Unsa ni motor? Kung dili na kayang baryan imo nang iuli, ha? Mahulog na ni gripo. Ha? Motor imong pagtuwa sa mong anak. Oh, wa kay batasan. Atubangan sa inahan, atubangan nako, diri pa jud sa among tugaran imong iuli. Yun sa nimo akong anak, ha? Maayon ta pag-uli nimo kung unsa imong pagkuha mao ra gyapon, ha? Pagkuha nimo ani ito mo og buhok. Karon nganong nabulagaw naman ni, ha? Yun sa nimo ni. Wala na ako giisip ang inyong anak nga motor, ha? Unsa man, may magnagbinulan ka ani, wala man. Nganong iuli kanyong anak, kay wala mo nakadisiplina sa inyong anak, ha? Ikaw ang amahan ug siya ang inahan. Pero wala ninyo gitarong ug papadako inyong anak. Pagpanguyab pa lang nako daan, nakita na nako potensyal ani perting bati ang batasan, ha? Sige. Kung iuli nimo akong anak, iuli ang down payment nga 5,500 pesos. Ang restro ani ang side mirror, dili na mao. Gi-change color pa gyud nimo imbis matte gray, gihimo na nimong red gray. Dong, ato na lang daw ato nang ang atong anak. Kaysa magagwanta ng piling dato nga way ikabuga.
Sige, kung mauna. Gikan karon wala na kay lapa-lapa nga mutamak na aming tugaran. Kung magmahay ka, wa na may labot. Kung makigbalik ka, dili na pud mi. Ha? Kay imo rang gigamit ang among anak sa imong sariling kagustuhan. Wala ka naghuna-huna sa reputasyon sa akong bata. Imong giguba. Kaugmao ni undag eskwela tungod lang mo pahari ana inyong lawas ng mga kaibog. Ha? Wa kay batasang tawhana ka. Asa man ang imuhang Okay, fine. Ha? Signing off. Ili lang kay signing off. Ug di ka mula kauron, ikaw akong i-turn off.